Mayong gabi alang sa tanan nga mga tawhan nga nagatao karon via Facebook Live sa tanan nga mga igsuunan nga kutob sa mabot niini nga ato ang pag live streaming niini nga gabi. By the way, ako day 7 Susay. So diini ata karon kag hion diin maghatag ta og dako kayo nga pagtagad dinhaa sa pulong sa atong buhi na Dios diin maoy mahimo atong kalan-on sa atong matag usa ka magbuhi. Gani ingon ang Bible nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lang kundi dili sa matag pulong nga padayon nga nagagula sa baba sa atong buhi na Dios. Dayon nagingon pud siya sa iyang mga mensahe dito sa may Joshua chapter 1 verse 8 nga meditate the word of God day and night. So, meaning ko say, kung ato ang kamalandungan nga matag adlaw, buntag o gabi tinguha day sa Ginoo nga kita makamalandong gyud sa pulong sa atong buhi na Dios. Dayon ingon pud niya side ato, ingon pa niya nga ug magkinabuhi kita subay sa tanan nga nahisulat niini. Kay ingon pa niya, ang promise niya nga once nga buhaton daw nato kato is may magmauswagon ang ato ang kinabuhi. So mo na nga kung kita nga naa din is kalibutan is naginguha ta nga adunay maayo plastar o dinot nga pagpangibuhi samtang naghulat ta sa ato ang buhi na Dios sa iyang pagbalik nindot di ay nga ang pulong sa Ginoo may mahimo nato gyud nga hatagan og dako nga pagtagad. So mo na nga nini nga gabi igsuon padayon tanaw dinaa sa pagtuki sa pulong sa atong buhi na Dios diin karon nga gabi ikaduha nga gabi nato diin na sugod data sa ato ang live streaming no dinhi sa ato ang matag usa ka mga Facebook live nga kung ano nato daghan man kay taog pwede nga ma-search, daghan tag pwede nga matan-aw, mga kalipayon, mga pasiaw, mga nindot nga mga videos, pero tagaan pud nato og higayon nga ang ato ang matag usa ka mga kalag makakaon pud ug makasalod pud sa pulong sa atong buhi na Dios. So nini nga gabi igsuon kutob sa mga maka abot niining live streaming kung mahimo pod kung naamoy kaning kan maka-share pod mo no, i-share pod nato sa ato ang mga wall para nga makahatag-tag pagbaniog sa pulong sa Ginoo pinaagi sa ato ang mga Facebook account. So nini nga gabi dili ko maglangay ato ta sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi na Dios diin makita dinhi sa may Mateo kapitulo 4. So kagabi kung mga nakakita ta sa ato ang live streaming o gihapon Matthew chapter 4 gihapon ta. So last is dito ta sa may 21 to 23. So karon is dinhi pud ta sa lahi nga 4 verse 17. So kung natay mga pulong sa atong buhi na Dios, natay mga Bible o kaya na mga cellphone, so pwede po na ninyo paklion. So dinhi ata sa Matthew chapter 4 verse 17. So kung natay mga Bible, nga paniya dinhi sa 17. So sa English nga version ako ang una nga basahon. So matod pa niya din from that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. So balikon ako, ingon pa niya, from the time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. So sa Bisaya nga version igsuon, sukad ni adto nagsugod na si Jesus sa pagwali nga nagaingon siya, pag hinulsol kamo og biyae na ninyo ang inyong mga sala kay ang paghari sa Dios haduol na. So mo nga message ang ato ang itakel karon nga kagabhion. So kung atong tan-awon as a background ani nga message, kung mubasa ta before ani nga mga passage sa scripture from verse 1 padulong ani dinhi nato siya makita ang katong
gitawag pa nga senaryo diin ang ato ang Ginoong Hesus is naghimo siya sa mga pagampo ug pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Diin matud pa sa pulong sa Ginoo gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan aron tintalon ni Satanas ug sa iyahang pagkahuman sa ika-40 ka adlaw 40 ka gabi diin dinian na dayon ning sunod kini nga mga butang nga ato ang gipanghisgutan karon nga gabi. So diin panahon nga naa siya sa kalibutan. So kung ato ang tanaw ng iyang pagpamuhat dinhias kalibutan, wala lang di siya ni ani kay parang magpalansang sa cross, mamatay sa ikatulo ka adlaw mabanhaw dayon pagahuman is ning saka ngadto sa tuong lingkuranan sa iyang amahan. So dili lang dai kay dito ang ato ang makita di ay sa life ni Jesus. But even samtang naa siya dinhiya sa kalibutan, na siya mga gipanghimo nga mga butang nga nindot kaayo nato balikon ug nindot kaayo nato tun-an diin natay mga makutlo nga mga maayong butang ug natay makuha nga makahatag sa ato ang kadasig kalig-on sa ato ang pagpangalagad. So dinhiya igsuon is human nga nagfast siya moto nga ingon ako nga na siya gihimo. So unsa iyang gihimo? Isa ka purpose niya dinhiya sa kalibutan is para sa paghatag sa mensahe nga gikan sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Diin gani niingon pa siya sa ubang passage sa scripture nga moadto ta sa lain nga mga lungsod ug sa mga lugar kay mao ni ang tuyo sa pagpadala sa kuha diin pagsabuwag sa mensahe mahitungod sa gingharian sa langit. So mana nga dinhiya balikon ako siya sa English version nga ningon pa siya, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. So unsa day ka mahinungdanon kini nga mga mensahe nga gihisgutan sa ato ang Ginoo kay gani kung ato ang tan-awon before pa ang ato ang Ginoo nag-share with the person of John the Baptist, gani mao gani gyapon ang iyahang gi-share panahon nga nagsugod siya pagbaptize sa mga katawhan nga ning duol nga na kaniya ngadto sa linaw sa Jordan. O gani sa panahon pod kung atong tan-awon pod ang mga libros, mga binuhatan, naapoy mga pipila din ka mga butang nga even ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus naghimo pod jud sa mga pagmensahe, especially si Apostol Paul. Di nagmensahe gid siya mahitungod aning gingharian sa langit. Diin usa ka butang nga ato aday nga angay pod nga tan-awon ug angay po nato nga hinuklugan. So unsa ka mahinungdanon nga naay gitawag nga pagpadayag sa ato ang Ginoo tungod aning gingharian sa langit. So kung atong basahon din sa lain nga passage sa scripture kani langit nga gihisgutan sa ato ang Ginoo mao ni ang iyahang puloy-anan nga gani for 33 years iyang gibiyaan sa makadiyot ang iyahang langit nun nga harianon nga dapit tungod og alang sa tao nga iyahang gihigugma, iyahang gitagaan og pagtagad ug iyahang gipakamatyan ngadto sa cross sa Kalbaryo kay lagi ang tinguha niya nga ang tao dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mo nang ingon pa sa John chapter 3 verse 16 nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. So tinguha sa ato ang langit nun nga amahan ug tinguha sa ato ang Ginoo nga si Ginoong Hesus nga ang tao dili malaglag kundi makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Now, asa man siya mapadulong kung naa siya kinabuhing walay katapusan? Manay hinungdan nga naay giandam ang Ginoo nga dapit alang sa iyaha mga katawhan. Ani gingon pa sa may John chapter 14 matod pa ni Ginoong Hesus nga siya ang dala ng kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa iyang amahan gawas kung dili pinaagi kaniya. So meaning to say ang langit nga giandam sa ato ang Ginoong Hesus nga padulngan natong tanan nga mga katawhan is katong puloy-anan sa atong amahan ug amahan ni Ginoong Hesus. So muna nga ingon pa niya dinhi naalay mga butang nga angay nato nga bantayan para makatuta
ngadto sa gingarian nga giandam sa atong buhi na Dios. So unsa man ang key points nini nga passage dinhi sa may Matthew chapter 4 verse 17, diin nag-ingon pa siya, repent. So sa Bisaya pa nga term is dali lang kaayo siya sabton, kaning ingon pa nila nga hinulsol o kaya hinulsoli. Pero kung ato di ang tagaan og dako kayong pagtagad kaning word nga hinulsol o kaya gamito nato ni sa mga termino sa mga dictionaries, diin mas mataga nato og kaning kabug-aton o kaya paglalom nga pagsabot sa mao nga message nga word repent o kaya paghinulsol. So una nga butang ato ang masabtan kaning hinulsol is ingon pa niya is to feel regret or contrition. So adunay pagbati nga kumbaga nahimo siya nga nag-uol o kaya nagregret, nagmahay. So ning ana nga sa panahon nga naghinulsol ang usa ka tao, usa di ay kapagbati niya ana is nagmahay siya sa mga butang nga nahimo niya nga either maayo o kaya labaw sa tanan katong dili maayo, either sa actions, sa words o kaya sa iyahang mga ginabuhat sa ubang tao ba o kaya even sa iyahang kaugalingon. O kaya isa pod nga meaning aning gitawag nga repent is to turn from sin and dedicate oneself to the amendment of one's life. So unsa daw? Sa pagbiya, pagtalikod ngadto sa sala ug sa pag-atubang ngadto sa usa ka tawo o sa usa ka butang diin iyahang gidikar ang iyahang kaugalingon ngadto sa usa ka tawo. So mao na siya ang mga meaning o kaya napoy gisgutan din niya to change one's mind. So pag-usab sa huna-huna o kaya to cause, to feel regret or contrition, to feel sorrow, regret or contrition for. So mao na siya ang matag message or matag meaning sa maong word nga repent. So kung ato ang tagaan og pagtagad, klaruhon nato siya, meaning to say usa ka pagbati nga nagmahay sa mga butang nga nahimo nga dili maayo ngadto sa uban o kaya ngadto sa kaugalingon ug labaw sa tanan ngadto sa atong buhi na Dios. Ug dili lang kay nagmahay kundi ingon pod niya himuon pod ay nga usabon ang dagan sa atong hunahuna alang sa kaayuhan sa uban ug labaw sa tanan alang sa makapahatag o kalipay sa Ginoo nga atong gialagaran. So pag magisgot dita og repent or nangayog pasaylo or hinulsol, dili lang di ay taman nga ningon ka nga nagmahay gyud ko. Kay gani na mga pipila nga pagka makahimo ta sipyat, moingon dayon ang tao nga kanunay na lang gyud na nimong ginabalik-balik. Sige na lang yun na nimo buhat sa ako kay lagi expectation gani sa usa ka tao nga pag mangayo day og sorry, mangayo day pasaylo, naa gyud ay changes nga mahitabo nga di nagyud unta day buhaton sa usa ka tao ang iyang himo. So in the same manner dinhaan sa atong buhi na Dios, mao po day ang concept sa hunahuna sa atong Ginoo nga once nga nag-ingon siya nga repent for the kingdom of God is at hand or repent for the kingdom of heaven is at hand, naadi ay pag-change sa hunahuna nga kung sa una ang ato ang direction dili pa iya sa Ginoo, dili pang Ginoo. So mo na nga karon na ay pag-change nga musugod dayta dinhaa sa pagbalik sa paghunahuna sa atong buhi na Dios. Mo na nga niingon pa dinhaa sa may Romans chapter 12. Yan siya nga, I beseech you brethren by the mercies of God nga awhagon ko kamo dinaa sa pagtugyan sa inyuhang kaugalingon isip buhing halad, makapahimuot, makalipay dinaa sa atong buhi na Dios. Dayon ningon dayon siya dito ang ipabag-o ninyo ang inyong hunahuna. Kay ngano man kay pag mabusab ang hunahuna sa tao, ma-change ang hunahuna sa tao, so mo na siya ang makahatag karon og kalipay sa atong buhi na Dios. Pag change diin from
dinhaagikan sa wala pagtagad sa Ginoo ngadto sa paghatag ug pagtagad sa atong buhi na Dios. So in what manner nga makaingon ta nga ni change ang atong una by the moment nga makahibalo ta kung unsa ang mga butang nga gusto o dili gusto sa atong buhi nga Dios. So unsa day ka importante na siya kay sa panahon nga pagmuadto na ta ngadto sa gingharian sa langit, makabaluta sa gitawag natog mga do's and don'ts sa Ginoo. Mura gud nagmo-abroad ta, mura gud nagmoadto ta sa lain nga mga lugar. Before ta moadto ana nga mga dapit labi na og wala dili kay ta swito. So ato sa gyud nang hibaluan ang mga butang nga naa dito o nga mga butang nga mga angay himuon ug dili angay himuon, mga dapat buhaton ug dili dapat buhaton. So in the same manner dinha sa gingharian sa langit, kay sa masugot sa dili ang kingdom of God is not just only kanang gitawag pa nila og kaning spiritual nga panglantaw, but it is a place usa siya ka lugar diin dito nagmando ang Ginoo nga atong gialagaran. So samtang naa pa dayta dinis kalibutan, mahibal-an nato daan kung unsa ang mga maayo ug mga maayong buhaton nato aron pag maabot na ta didto mahitabo dili na gyud nato mabuhat ang mga dili maayo. At the same time naapoy mga angay himuon samtang naa pa ta dinis kalibutan padulong ta ngadto sa gingharian sa langit. Then aside ana igsoon, pag magisgot tag kingdom of God or gingharian sa langit, naapoy pulong pod na ato ang angay pong Siron. Kaning pulong nga gingharian o kaya sa English nga word is kingdom. So meaning to say unsa ning word nga kingdom or unsa ning pulong nga gingharian, so adunay duha ka word ana nga ma-create nato nga gi-connect siya sa duha or sa isa ka pulong. Unsa man, una is sa English nga version is king, ang ikaduha is dam, which is word king or dam. So unsa day pasabot ana, kung imo nang tanawon duha na siya ka pulong nga nagisgot mahitungod sa hari o mahitungod sa kanang word nga dam is dominion, pagdumala. So meaning to say, pag magisgot tag gingharian, ang hari maoy magbuot. Dayon dito sa gingharian sa langit, kaya gisgot man tag kingdom, so ang Ginoo maoy nagabuot didto nga dapit. Mo na nga ingon po dinhaa sa may Matthew chapter 6 sa prayer ni Jesus kung ato ang naskana siya katong ato ang nahibaw-an jud kaayo nga mga pag-ampo nga ingon pa ni Jesus nga sa inyong pag-ampo ning ani-ani ninyo ni ani ninyo paglitok amahan namo nga naka sa mga langit pagadaygon ang imong ngalan maabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga ginatuman ngadto sa langit. So meaning to say, pag magisgot tag gingharian, ang Ginoo di ay may nagbuot dito sa langit, dayon tinguha niya nga dinhi sa yuta mahitapo pud unta ni adtong mga tao nga mga nangalagad og niila nganha kaniya. Dayon mo na hinungdan igsuon nga kung atong tan-awon dinha sa passage sa scripture nga ato ang gibasa sa ubos ato aman tong na discuss kagabi diin na ay mga pipila ka mga katawhan nga gipang-ayo sa Ginoo, na ay mga pipila ka mga katawhan nga gipahigawas sa mga buhat sa kaaway, na ay mga paralitiko nga nakatindog, na ay mga buta nga nakakita, na ay bungol nga nakadungog. Kay ingon pa niya sa iyang mga pulong sa other passage sa scripture, kay mao nay ilahanan nga nagsugod na or naghari ang Ginoo sulod sa kasing-kasing sa tao. Once nga adunay ilhanan, nga adunay kaayuhan, adunay kausaban, tungod kay siya mao'y nagadumala sa kinabuhi sa tao. So muna nga pag ang Ginoo may maghari day sa atua, ang Ginoo day may nagbuot sa atua, dili lisod sa iyaha nga moayo sa atong balatian ug dili lisod sa iyaha nga mo panalangin sa atua ug mohimo sa pagproteksyon sa ato tungod kay sakop man ta sa iyang gingharian. Mo na nga nini nga kagabhion igsuon sa lang kabutang nga ako apong mabilin nga ni kanatong tanan nga mahimo tang masakop dili sa pangalan sa simbahan, dili pangalan sa
kaning karatula kundili isa ra ta dinhaa sa atong buhi na Dios nga mahimo tang sakop sa gingharian sa langit nga maoy gimensahe sa ato ang Ginoong Hesukristo nga maoy padulngan natong tanan nga nagapangalagad nganha kaniya. So nini nga gabi kung gusto nimo nga magpasakop dili sa relihiyon, dili sa mga pangalan sa siman kundi sa pangalan sa atong buhi na Dios nga si Ginoong Hesus, pwede ka nga ingnon nimo ang imuhang kaugalingon karon o kaya mohimo tag prayer karon nga magpasakop ta dinha sa gingharian sa langit diin maoy tuyo sa Ginoo nga pagsakop kaniya sa gingon panako samtang nakadinis kalibutan kung nakay balatian karon pwede kang ayuhon ni Jesus. Kung naka sa kalisdanan, pwede siya nga muhatag og solusyon sa imuhang kalisdanan. Kung naakas mga pagduha-duhag problema, pwede siya muhatag og pamaagi aron kanang imong problema is masolusyonan tungod kay iyaha man kang katawhan sakop man kaniya. So nini nga gabi invite ta ka igsuon, i-challenge ta ka nga kung tinguha nimo nga mahimong sakop dinhaa sa atong buhi na Dios, disregard akong balikon, disregard sa ato ang denominations, disregard sa ato ang mga religion, disregard kung asa ta nagasimba, as long as naatay King, naatay Master nga si Jesus Christ, siya may mag-igo kung asa ta ipangbutang niya. So muna, nini nga gabi, challenge ta ka kung dili lisod sa imuha nga tagaan nato gigayon si Lord karon nga mohimo tag prayer dayon after anak kung napog kay balatian sa imuhang kalawasan pwede pug kang mopadayon pabilin din as mga pag-ampo kay magpray ta nga tagaan ka og kaayuhan sa Ginoo, tagaan kag protection o kaya kung unsay gikinahanglan nimo nagtuko igsuon nga dili layo ang Ginoo nga atong gialagaran ngani kanato kay gani ingon pa siya sa may salmo nga duol ang Dios sa mga samdan ug kasing-kasing. So meaning to say kung naapog ka karon sa mga kasakit, kapaitan, napog ka sa mga di maayong sitwasyon, then I tell you igsuon nga pwede solusyonan na sa Ginoo. So nini nga gabi uban ko din sa mga pag-ampo dayon i-accept nato si Jesus as our King, as our Lord, as our Savior. Then I do believe igsuon nga mahimo niya ang tanan para sa imuhang kinabuhi. So join me in prayer. Atong ipiyong atong mga mata. Hallelujah. Kanimo Lord nini nga kagabion, salamat kaayo sa imong mga pulong di naghatag kanamo og kalig-on kadasig. Then Lord, nag-invite ka namo nga mahimo kaming sakop dinha Ginoo sa imong gingharian. Og Lord, ani kami karon Ginoo kutob Ginoo sa mga ni apil sa mga pag-ampo nini nga gabi kung asa man sila nahimutang sa ilang mga panimalay, naman sila sa kwarto, naman sila sa sala, samtang nagunit Ginoo sila sa ilaha Ginoo nga mga cellphone o God. Amo Ginoo mga pag-ampo nga mahimo kaming sakop sa imong gingharian. I pray Ginoo nga sa tanan Ginoo nga naminaw karon ni tan-aw karon. Amo ka Ginoo nga dawaton, ilhon nga Ginoo, Dios, Hari, tag-iya sa among kinabuhi ug among manluluwas Ginoo sa tanan namong kalisdanan, tanan namo Ginoo nga mga balatian og sa tanan nga amo Ginoo na mga nangaagian nga mga dili maayo, ikaw Ginoo may solusyon namo Lord. Busa nini nga gabi Ginoo among giniaila Ginoo ang imuhang pagkalabaw nga Dios sa among kinabuhi. Og Lord, pasaylo ami Ginoo sa among mga sala, pasaylo ami Ginoo sa mga butang Ginoo nga wala namo nahimo Ginoo og nahimo namo nga dili maayo at sa imuha Ginoong atubangan. Limpyuhi ang among hunahuna, usaba ang among hunahuna Lord, ug usaba ang among kasing-kasing Ginoo nga mahimo Ginoong sentro, mahimo Ginoong duol nganha kanimo o God. In the mighty name of Jesus, amen og amen. Og kutob igsoon sa tanan nga nay mga balatian, pwede nga imong itapion kung asa dapit ang imuhang gibati. Dayon magpray ko para sa imuha. Dayon tuuhan nato si Lord nga maoy mo tandog sa imuhang kinabuhi ug sa imuhang kalawasan nga maskin pagwa ta nagkita layo man ka
pero ang Ginoo nga atong gialagaran kaya niyang himuon nga motandog sa imuhang kalawasan karon. Magpray ta. Hallelujah. Father God in heaven, once more in the mighty name of Jesus, Lord, sa tanan Ginoo nga nay mga balatian karon nga nas mga panimalay, di ni apil Ginoo duyog ni Ginoo nga mga pag-ampo. Ako Ginoo mga pangamuyo, Lord, nga imong tandugon hikapon ang ilaha Ginoong kalawasan karon, kung asa dapit ang ilahang balatian, kung asa dapit gitapion nila ang ilang mga kamot Ginoo, gamita kana nga kamot Ginoo, isip imong kamot Lord, aron Ginoo sa pagtandog Ginoo sa ilaha Ginoong mga kalawasan. O in the name of Jesus, thank you for the healing, O God. I rebuke and I resist the spirit of infirmity, spiritus balatian sa pangalan ni Ginoong Hesus. Wala kay luna sa mga katawhan sa Ginoo niini nga kagabion, in the mighty name of Jesus. Pahawa ka sa ilahang lawas, pahawa ka sa ilang panimalay, pahawa ka sa ilahang kinabuhi. Ikaw buhat sa kaaway nga naghatag og balatian, problema, o nagahatag og mga paghasol sa ilahang kinabuhi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa imong kaayuhan nga ihatag. Salamat Ginoo sa katubagan nga imong gihatag Ginoo nini nga kagabihon. Dalaygon kay, in the mighty name of Jesus we pray. Amen og amen. Salamat igsuon sa inyohang pag tan-aw sa ato ang live streaming ini nga kagabihon, ug hinaot nga ang Dios padayon nga magapanalangin sa matag usa nato ka mga kinabuhi, ug hinaot nga ang Dios padayon nga magauban sa ato ang matag usa ka mga kaugalingon gikan karon ug hangtod sa iyang pagbalik. Ug sa sunod na pud na higayon igsuon diin magtuon ta sa tulong sa atong buhi na Dios niini nga account nako sa Facebook. So ugma ugot sa Ginoo makahimo na pud ta sa pag-share, then hinaot nga makig-uban na usab kita tinaas sa pagtuki sa pulong sa Ginoo nga sa panahon nga si Jesus na dinhi sa libutan na si magipang buhat. O nagtuo ko nga even karong panahon na kaingon pa sa Hebrew kapitulo 13 bersikulo 8 that Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kung sa una nagahimo siya mga milagro, naghimo siya og mga ayog mga masakiton, naghingilin og mga demonyo, og naghimo sa pagwali, and even today igsuon ining taknaan ni ining katapusan mga adlaw, God will also do much more miraculous sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Kana lang, o God bless sa tanan, maayong gabi.